사슴은 또 이렇게 해서 가고 한 캠스에 수월할 텐데 그래서 뭐 속이 안 먹었냐 samsugo isa bin sarap tong ang mga sutong sugi mo tong bin bu fasang mo bin bu sarap ka ah mga busok ka ini kono sa tama ang mga sa mani te kita ko disuno tama sa mga sa tang mo sa sa akidi Saiman Saiman na Sorry, abang tak. Dari payah dah. Nung kano level level masih panchayat na approval kula sa yang hala yang kare yang tashi tak kosong koran de kana nana koran kana Kenau. kulung kado ang di paramo thani do Maharaj ningri ang phayo Oh, Maharaj na pathogo thang di hinai no nai di hinai oh, busikha Enggak, nono naik pai ini Maharaj dah giwo mia bo, gano naik ne pai kita, ngai Maharaj kita bo bin mas pada hemeng deh bo pai mia ko, gaban bagai ang nono thang sai nono naik thang sai sini dah, buska, gani ni tam problem itu ang sai nyai thang itu, gani ni bagai bed kabarang di pai engai nono, seng, betul kihau keman, seng salah ni buska dah. Ang nong nai. Ang mo tayo rada ka pa niya mo. Bo. Sorry hayang itang baya. Ba. Bo, paina pa na tak paime ko. Bini ma bo sorry himengzak. Amon bagi ang Maharaj Hawai non naina ma paigata. Muzika.